Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Ormoc City. Ang atong tatampo nagdasingan nga ho. Naanasad kay babay? Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Sakit na kina, ha? Grabe na pagpaantos at pagpasakit kay maghihatag na ako! Tungod kay dili na ko! Gikapoy na ko! Gikapoy ka o may babae ka! Oh, gusto na. Unungon tanan ni. Wa na ni maayong padulungan ang tanan. Nagsigil lang tag-away. Nahibaw ka ba si mamang gipanulti? Dennis, na ano tayong anak? Nahibaw ko. Di mo kumuhunong pagsuporta niya ba? Ang ako lang, nga ato na lang ning hunungong duha kung unsa may naa na to. Sa bata na lang. Dennis! Hope, maluoy ka. Gikapoy na ko. Hatagi na lang ko sa akong kagawasan. Dennis! Day, salamat ka ni Anihi kasamo. Asa da is Dennis, day? Iya kong gibiyaan din, Hiday. Gibiyaan namin niya sa kong anak. Nakigbuwag siya na ako. Ha? Unya sa may plano ni Meron? Galibog pa ko siya. Ang saan ako pagsulti sila sa mga magpapabahin, Aniday. Mas may tingaling masulti na lang ka, day. O balik na lang sa inyo. Kay ito masave ka. Day! Aw, posible yun mo ipadulngan kay sayo kay mong nag-ipon tungod kay mabdus ka. Ma, Na mabdus ka nga 16 pa edad di mo. Unya, bag-o lang kung kang nag-18 ron, di ba? Ayaw kawili at tutawhana ho. Bata pa kay ka. Daghan ka pag maagian o masugatan. Ang importante ka bisag buwag na mo, musuporta gihapon siya sa inyong anak. Ako pa ni mo, day, no? Manarbaho na lang ka aron malingaw ka. Ayun na lang pagkunahuna sa mga butang uy nga nagkahatag ni mo kakuol. maayo ka, Day. Uy! Hangyuan na lang ang imong mama nga siya mo imubantay sa imong anak aron makapanarbaho ka. Sige, Day. Akong ingnon si Mama. Sige, uyon ko, ana. Aron dili ka magpundo din sa bahay nga magsigig hinuktok. Wa man sa ko'y lingaw. Sige, ako nalay bantay sa akong apo samtang manarbaho ka. Salamat, Ma. Mayo ka ni day, no? Kay nakahunahuna gyud kang manarbaho. At least karon nalingaw na ka. Mauli ki, Day. O, hala, naarabay ng regards ni mo ay Ha? Kinsa man? si Tony. Tony? Oo. Ang graphic artist sa office? Oo. Ganahan ka ay kuno siya ni mo. O gwa lang kuno siya labot pisag may anak pa. Oh, ha? Lagi day. Giingnan gani ko niya kung okay ra ba ni mo kung inviteon ka niya tangaon. Thank you ha, nga nakikuyo ka na ako. Okay ra, oy, Tony. Thank you po sa imong invitation, ha. Naayugaw akong naong. Perti man ko nimong nakadagtutok. Ang tinuod, Hope, ganahan gyud kay ko nimo.
Wa ko may bawag ngano pero pag una pa lang gyud akong kita nimo no, di na kamawa sa kunahuna. Tony, may anak na ko. Nahibaw ko. Nganong deg may anak na ka. Bawal na ba dahil higugmaon ang mga single mom? Tony, Tagay ko chance. Please. Then I'll prove to you nga paggaon ti kag mahalon ti ka. hatagi lang akong time ha, Tony. Dili ko gusto magdali-dali sa akong desisyon, God. Ay kabalakaw. Okay, tita. Ares ako. Oh, sige dong, Dennis. Ayo-ayo, ha? Ug salamat ang imong gida para sa akong apo. Si Dennis. Mayang gabi eh. Oy, ni naman di ay kanak. May kay nag-abot mong Dennis. Hope. Napakatulog na ako. Umanasan ako siya pagkaon. Nakaigayon ka managis pagbisita. Wa ka di duty? Day off na ko ron. Sige, salamat. Og amping. Hope. Sorry. Ay, biyaan taon sa mo, ha? Dennis, nalingaw na ko. Dili pa ko totally nga okay, pero I'm slowly healing. Kining pagpakigsulti na ako ni mo ron. Kining akong pagtugot nga makabisita ka din sa bahay. Tungod og alang na lang ni sa atong anak nga si Ethan. O gusto sa ko masayod ka kung padayon gihapon ka mo sustento niya. Aw, mas maayo. O kung dili na, okay rasad. Kay doon na naman sa ko'y trabaho ron. Kaya na akong i-provide iyang needs. Maong sige na, paulit na sa inyo. Good for him. Layo ra kaayo na siyang Tony, no? Ana gyud. Ano gyud support na ako ha. Kamog yun. Bitaw Hope. Wa pa gyapon kay planong sugton ko. Tony, please. Ayaw nag-isingit oras sa ting trabaho. Okay, fine. Sa kuha na lang ha. Inigawas na. Gisugot ako nimo. Yes, Tony. Yes! Thank you. I love you, Hope. I love you. I love you too, Tony. Maayo kay ni Akan na Hope. Diin ka bagikan. Tagdugay ka naman kaayong mauli, oy. Nga naman di ay, ma. Taas kay kilanat si It. Nak, Ethan. Baby, sorry ha. Sorry nga nadugay ulit si mama. Diin ka man daigikan. Unsa namang oras ra no? Hapit na alas 12. Unya mao pay pag-uli nimo. Si Tony. Hello? Hello? Hope? Bago pa ganit ang nagkuyog pero gimingaw na dahin ko nimo. Ay kalimot ugma ha? Tony, basin dili ko pwede ugma. Ha? Nga naman. Naamagoy sakit si Ethan ron. Dili ko makabiya sa akong anak. O ba? O sige. Sa sunod gayon na lang ha. Salamat sa pagsabot. Bye. I love you. I love you too. Mao day nga tigdugay ka ng mauli. Kay naada day kay gikarelasyon. Wala kay labot pa, ana. Okay. Ani ko matuog din heron. Unsa? Kung nabalaka ka nga inahan ka, unyawa ka makakita sa sitwasyon ganina sa imong anak. Nabalakas ako, kay ako mo inia ganina, samtang wa ka. Og amahan sa ko. Busa, ayaw lain na pagsabot ang akong pagkatuog din heron. Kay tungod og alang lang niniit. Sa ato pa. Dito matuog si Dennis sa inyo ha. Bagus ang gabi eh. Unya karon ka lang musulti na ako. Tony, dunay sakit si Ethan ato. Ug sa ato pa di ay. Sige ba siya kadto sa inyo? Tony, mahimo ba kog siya giti? Natural nga mo adto siya sa amo kay amahan siya sa akong anak. Ho. Mahal kay tika. Ug ayaw biyag pagbinuang ako ha.
Tuniot sa baboy iko! Sakit ka na nga kung bukto nga gigupta ni mong maayo! Wa ka pa makailan ako, Hope. Ayaw yun kasipyat. Tony! Si Tony. Bahala ka diha. Dili di ka tubagon. Pa, eto na ta. Pati si Papa na to si Gawas. Sige nak. Hope! Gawas na! Si Tony ron. Nasi sa mong gawas. Kinuo ko. Kay skandaluso ba rin ang tawhan na? Pre, ano ko sige mo kang siya kita, ha? Kinuo ko. Ako silang kauson. Nak, Ethan. Stay inside una, ha? Anhilang una ka sa house. Ikaw may nakaingon nga nung naglikay si Hope na ko. Tony, unsa bawas to na. Dili na ko nimo. Tungod ba yun imong ex? Ingon anak ka gyud kahumok og ilong, ha? O katanga, human ka niya pasakitan? Mubalik pagyapon ka niya? Pag hinahinay sa imong istoryahan ni Hope, ha? Nagtanaw ang among anak din, eh. Wa ko'y labo. Dili tinuod, ha? Dali na. Mag-istorya ta og ayaw lang paapila-apila na imong ex. Tony, unsa baboy iko gisakitan ako. Hindi kay si Hope, pre. Ayaw pag-apil-apil, ha? Gago ka! Kani susto na! Susto na! Gidana siya sa mga polis. Hope. Sorry, ha? Dennis. Tungod ako. Maunang itak at lain. Kung gitarong palang unta, ka, di ni mahitabo ni Moron. Unta, hatagan ko ni mong lain chance aron makabawi ni mo. Kung sa atong anak na si Ethan. Hope, mahal kaya puti ka. Huwag na usap. Dennis. Ako, mahal pa ba ko ni mo? Wa maginabawa ba? Wa gihapoy na kalabaw ni mo. Tumo na. Magsugod ang laing kinabuhi. Uban sa atong anak. O uban sa blessing sa atong isig kaginikanan. Magpakasal ta, Hope. Dennis. Og nakaingon ko nga sa among pagbalik, mas ni mature na mi, mas ni grow, ug mas nilawom ang among pagsabot sa usag-usa. Tinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Hope nga taga Ormoc City uban sa awit ngayang gipangayo awit kanagalahan starting over again. Ang mong kaagi gibuhatan no doha sa radyo ni Jelly Haka ug gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Sakawit. I-address lang na ining tulumanon handumanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong